mga igsoon, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon, maadjong gabi kaninyong tanan. Na napoy nabasahan ako sa Facebook nga nagaingon nga ngano man kunong manguros man nga kanang wa may mabasa diha nga ang mga 12 ka mga apostoles nanguros. Mo nay gi imbasahan ho sa Facebook. Hinumduman nato nga kita dili kay mataray gihatag sa Ginoo nato. Nga aron kita makita ug gihatagan puta sa Ginoo og pagsabot karon ug mangutana puta nila asa man pud mabasa diha sa Bagong Tugon sa Biblia, Bagong Tugon nga ang mga apostoles o si Kristo nga apostoles nagdili sa pagpanguros. Wa po tay mabasa diha na. Hinumduman nato nga si Ginoong Hesus, Ginoong Kristo nag-ingon nga kinsa katong musunod kanako kinahanglan magdumili siyang kalingon, magpasan siyang krus ug musunod kanako. Mateo 16:24. Unsa di ay ang krus nagkahulugan di ay og pagdumili sa atong kaugalingong kagustuhan. Unsa si San Pablo nagaingon diha sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto. Uluhan 1 tudling 17 ngadto 18. Nagaingon San Pablo kaing mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Binuang alang atong maluwas apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios tanawa. Nagaingon San Pablo nga gahom kini sa Dios apan alang atong maluwas binuang apan kanatong giluwas gahom. Unsa sa Galacia kapitulo 6 sulat gyapon ni San Pablo ngadto sa Galacia uluhan 6 tudling 12 ngingon San Pablo apan alang kanako wala koy laing gihimaya gawa sa krus ni Kristo. Unsa day gihimaya ni San Pablo ang krus? Unsa tudling 14 kay alang kanako gidala ko nga pinatik sa akong lawas ang krus ni Kristo. Tanawa gidala day ni San Pablo nga pinatik sa diyang lawas ang krus ug naghimaya pagkadto siya sa krus sa atong Ginoong Kristo. Nakaron naaman tay mabasa ato dining supakon. Unsa hinumduman nato nga ang krus nagahulugan kini panubos. Hinumduman nato nga ang panubos buhat sa Dios nga amahan nga gitamayungan sa tulo ka persona. Ang plano sa amahan alang sa kaluwasan Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5. Ug ang gahom sa Espiritu Santo nga miumol ni Hesus dito sa tiyan sa mahal nga birhen Lucas 1:35. Ug ang anak nga may pagkamatay sa diyang kaugalingong pagbuot Juan 10:18. Busa sa atong pagtimaan og krus sa atong agtang maoy atong kuan kada naay moy angay natong masayran nga maoy pagbag-o sa atong pangako sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo ug sa pagdaig ug papasalamat sa Santisima Trinidad nga bihatag kanato sa akto sa gugma sa pagluwas kanato dito sa krus. Busa mauna ang kahulugan nganong ang mga Katoliko manguros aron pagpasalamat o pagdaig sa Santisima Trinidad. Unsag maghisgot ta ug moingon anang litra por litra nga ibutang kadto ng krus na abaga jay mabasa. Diha sa daang tugon sa wapas Kristo magpakatawdaan ning gibansay naa sa Ezekiel 9:4 ngadto 6 nga alang adtong nang masakito nagadaghong matud pa tong masakito lagi butangig krus ang agtang naa sa Kristohanong katilingban nga Bible. Ezekiel 9:4 ngadto 6 ug sa Jerusalem Bible naa diha mabasa nato sa Ezekiel 9:4 ngadto 6 nga ibutang kadto sa krus ang agtang. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo naa tay mabasa nga ang krus ibutang kadto sa agtang. Og hinumduma utruhon ho nga ang krus nagkahulugan og pagdaig og pagpasalamat sa Santisima Trinidad nga bihatag kanato sa akto sa gugma sa pagluwas kanato dito sa krus. Amen. Busa mao na yung ikatubag sa nindot pod nga mga pangutana aron alang pud atong uban nga wa pud makahibaw nga atong masay aron pud ilang mahibaw-an nga unsa di ay nganong manguros man ang mga Katoliko. Amen.